Ang Republic Act 10868, Centenarian Act of 2016, muhatag og pasidungog ug gasa ngadto sa mga Pilipino nga mag-edad og usa ka gatos o mas na ila nga centenarian. Anaa man sila sa Pilipinas o nagpuyo sa laing nasod. Ang proseso niini naglakip sa mga mosunod. Una, pag-ila sa usa ka centenarian pinaagi sa koordinasyon sa ilang pamilya ug sa buhatan sa Local Social Welfare and Development Office kon LSWDO. Ikaduha, pagpamatuod sa ilang tinuod nga edad gamit ang mga opisyal nga dokumento. Ug ang ikatulo, mao ang paghatag sa pasidungog ngadto kanila. Sumala sa balaod, ang matag lokal nga panggamhanan, probinsya, syudad o munisipyo ug ang nasyonal mohatag og pasidungog ug gasa ngadto kanila. Ang nasyonal nga panggamhanan pinaagi sa DSWD mohatag og usa ka gatos ka libo og personal nga suwat gikan sa presidente sa nasod. Dinhi sa Rehiyon 7, adunay 995 ka mga centenarians ang nahatagan og pasidungog ug gasa sa DSWD sukad niadtong tuig 2016 diin unang giimplementar ang balaod. Kapituan og 7% o 77% niini ang mga centenarian nga babaye, samtang anaa sa 23% o 23% ang mga lalaki. Nagpakita kini nga mas taas ang posibilidad sa mga babae nga moabot og usa ka gatos. Base sa datos, ang mga syudad sa Cebu ug Carcar sa probinsya sa Cebu, Dumaguete ug Bayawan sa Negros Oriental ug Tagbilaran, Bohol ang adunay daghan nga mga centenarian. Dakong posibilidad nga aduna sila'y daghang kahigayunan sa pagdangop sa mga programa ug serbisyo alang sa mga tigulang. Sa matag pakighinabi ngadto kanila, kalagmitan sa mga rason nga nung taas ang ilang kinabuhi, mao ang pagbaton og maayong kinaiya. Insaktong pagkatulog, sustansyadong pagkaon, paglakaw-lakaw ug labaw sa tanan, adunay dakong pagtuo sa labaw nga makagagahom. Magsilbi unta nga inspirasyon ang ilang taas nga kinabuhi ngadto sa mga nagtubo nga henerasyon. Sugod sa tuig 2025, ang pagpatuman sa Republic Act 10868, Centenarian Act of 2016, ibalhin na gikan sa DSWD ngadto sa National Commission of Senior Citizens.